Sugbo, Kabisayag, Mindanao, welcome sa atong talunon sa Plaza Independencia, live Tamay-Galas, DYRB. Uban pa rin yung station na hook up ng atong talunon sa programa Kini ba ang Kamaturan, pero batikos programa nga igsoon, nisod lang ang programa Kini ba ang Kamaturan, nga gihusan sa inyong anchorman Danny Cugtas. Sa atong master control, atong kauban si Engineer Willie o uban pa mga station director, station manager, o ingon man sa master control atong kauban mga igsoon. Sugod ta diri sa Plaza Independencia atong paminaw kining debate, matod pa pamatud-an nga usar ang Dios, pamatud-an kini sa usa ka Catholic faith defender. Akong pamatud-an nga ang usara ang Dios pero dunay tulo ka persona. Okay, pamatud-an sa Katoliko nga pagtuo nga dunay tulo ka persona pero usar ang Dios. Samtang sa langbahin sa usa ka membro sa Iglesia sa Dios nga mao si Glenn Turenyo, iyang pamatud-an Turenya. Iyang pamatud-an nga dunay duha ka Dios. Samtang sa affirmative pamatud-an nga tulo ka persona pero usara ka Dios. Okay? Ato nagsugdan maigsoon kini mao lang topic karon kay atong taga-ag 5 minutos pabarog no. Ang atong affirmative si Jeffrey Kilusa, sakop sa Catholic Faith Defender, o gingon man iyang kontra sakop sa Iglesia sa Dios nga adunay duha ka Dios. Samtang ang affirmative iyang pamatud-an tulo ka persona pero dunay usa lamang ka Dios. Larga amigo. Daghang salamat Brad Danny Cugtas sa imong pagpaila. Unya ang among debatihan ron o among panagsawan kining proposisyon namo ang tema nga akong pamatud-an. Di gwela, bisag di bada. Ako ipamatuod open forum nga adunay usa lamang ka Dios apan dunay tulo ka persona. Nya ang akong katbang iyang pamatud-an. Ni atras. Ni atras ya. Sige, padayon na lang, open forum na lang. Diha sa Genesis 1:27 nag-ingon diha, buhaton na to ang tao sama sa atong dagway. Unya sa ubos Genesis 1:26 pag 27 ingon man siya sa 26 buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Ug pag 27 o gibuhat sa Dios. Sa to ba klaro kay katong nato usara dito ka Dios nga buhaton nato ang tao. Onya pag 27 o gibuhat sa Dios. Di man gibuhat sa mga Dios, gibuhat sa Dios ang tao. Klaro nga dunay usa nga giingan lan og nato. Kanang nato diha sobra nas usa. Pero unsa man ang nato diha ang pagka-Dios ba? Dili kay sa City usar man ka Dios giingon o gibuhat sa Dios. Sa to pa kadtong nato nga magbubuhat, buhaton nato kay magbubuhat man to. O kay ingon man buhaton nato sa to pa doon lagi sobras usa nga nagbuhat. O pero para nako kadtong ingon nato, katong giingon nga nato ko anto siya mga persona to diha sa usa ka Dios. Kay ang Dios doon na may tulo ka persona. Nya mao nang moingon siya nato pero pag abot sa City giingon diha o gibuhat sa Dios ang tao. Klaro nga usa. Anya arita sa pagkatawo ni Kristo. Sa diyang natawo ni Kristo iyang giwali sa ang anghel gyud mingon gyud ang anghel nga magmabdos ka o ang Espiritu Santo mukunsad kanimo o pagkatawag o kining imong gisabag pagkatawgon og anak sa Dios. Sa to pa anak sa Dios ang matao diha sa usa ka babae o kinsa man ni mao kini ang ikaduhang persona nga buot muluwas kanato kay gipada siya sa amahan. Nasa Juan 3:16 gipada niya ang iyang anak bugtong kinsa ni si Kristo og natawo sa usa ka babae. Nya natuman ba ni natuman kay pag abot sa tukma nga panahon Gracia 6:4 nag-ingon diha nga pag abot sa tukma nga panahon natawo ang anak sa Dios diha sa usa ka babae. Kinsa ning babayana mao si Maria. Kinsa niya ang anak mao si Kristo. Kanya karon si Kristo mao ning tagna sa Isaias 7:11. 7:14. Nga nag-ingon diha nga ang babaeng birhen manamkon og mga anak og usa ka batang lalaki o kining iyang anak pagatawgon og Emmanuel. Unsa ning natawo sa usa ka babae pagatawg og Emmanuel. Kinsa ning Emmanuel? Si Kristo nga mao ang anak ni Maria. Sa to pa
si kinsa ni si Maria ang inahan ni Kristo sa di iyang tawhanong kinaiya sa diyang miani siya. Unya karon unsa may giingon ni Kristo sa Juan 10:30 maingon siya, ako akong amahan usa lamang kami. Santo pa dili duha kundi usa lamang sila. Di man sad mahitabo nga usa lamang kami kapag tao nga di man to tao ang amahan. Mao na nga dili sila usas pagkatao kundi dili unsa man usas pagka Dios kay ang Dios usa ra man. Mao na nga kay ang iyang giingon nga usa ra mi usa na sa pagka Dios. Kay kung sa tao di man mahitabo nga ang amahan tao. Mao na nga usar mis pagka Dios kay kining ikaduhang persona Dios man ni si Kristo na may mabasa na sa Roma 9:5 nag-ingon diha sa Roma 9:5 kaliwat sila sa mga patriarka o sa ilang kaliwatan na tao si Kristo ang Dios nga labaw sa tanan. Unsa ning labaw sa tanan? Almighty ay namilaw. Almighty kang mayo kag labaw sa tanan mao nang Almighty nya karon na tao man si Kristo nga Dios unya karon duha ba ni ka Dios dili mingon si Kristo ako akong amahan usa lamang kami so klaro kayo nga nya karon ang Espiritu Santo Dios ba Dios oy gisgutan gyud na nga ang Espiritu Santo Dios usab na siya asa na mabasa naana sa kuan sa Mateo 28 nagingon diha nasa Episo 4:30 ipatik ninyo diha sa kaninyo ang Espiritu Santo kay ang Espiritu Santo mao ni patik sa Dios diha kaninyo sa unya sa inig abot sa takna nga kamo pagaluwason niya sa ato ba ang Espiritu Santo Dios sabi na patik sa Dios pero niya ang pangutana, tulo ba ang Dios? Dili, kay ang yawa gani na sa Santiago sa 2:19 ang yawa nagtuo nga usa ra Dios. Nagtuo bisag yawa siya, nagtuo nga usa ra Dios. Pero ang pangutana, husto ba? Ningon gyud dia, husto kana. Lagi gingon diha, husto kana nga ang Dios usa ra. Sa ato pa ang yawa nahusto lang tungod kay sa iyang pagtuo. Nga usa ra gyud Dios. Nahusto lang siya. Usa ra gyud nahusto siya yawa. Ang kana ra gyud pag-ingon niya nga ang Dios usa ra. Husto kana. Mao na diha. Unya karon kung muimong ka nga Gusto na. Naama na. Nasa Santiago 2:19. Husto ka na kang muingon ka nga ang Dios usara husto ka na ang yawa nagtuo sa dana. Mao na diha nga mas maayo pang yawa nga 1 minute bro kay bisag adautan siya mituo siya nga ang Dios usara. Nahibaw gyud. Nahibaw gyud siya. Yawa na kay baw. Kay mao na diha mga kaigsuonan nga di mahitabo nga ang Dios daghan. Kanang ilang giingon. Kanaya ako nang gikuan kay niretira man siya. Kanang iyang sampol nga moingon siya nga ang banag asawa duha na sila unya sagay usa dili man kay gitawag nagkapikas. Kapikas ato pa pikas ri usa pikas usa unya gihiusa sa ato pa usa ra gyapon dili na duha. Iyang gisampol ang banag asawa unya pikas man na mo bitong ginganlan nagkapikas sa kinabuhi ngano man kay ang pikas na sa babae ang pikas na sa lalaki giusa sila diha sa ilang pagkasal busa na hiusa usa na sila dili duha mao na diha Sige, salamat Jeff. Nya ato taga-ato kay ni atras magi si Glenn. Umikan kay hangtod karon pa sa kita sa bersikulo asa gining duha nga Dios. Ato sa taga-ag panahon nga pagkapatag 5 minutos. Sige, go ahead. Sige. Brad, Glenn. Paggamit nimo sa Genesis mingon nga buhaton nato ang tao sama sa tong dagway. Kinsa may kauban sa Dios pagbuhat ato niya sa tao. Magbubuhat lang gyapon kay di man mahitabo magbubuhat duha? Magbubuhat duha. Di man pwede mo ingon. Magwa ka nang nato lagi sobra lagi nagosa. Pero unsa man ni siya pag 27 og gibuhat sa Dios. Kadtong gibuhat sa Dios ang tao. Singular man na. Sa to pa nga dunay more than one nga nag-ingon nga buhato nato ang tao. Sa to pa sobras usa pero pag abot diri sa 27 o gibuhat sa Dios ang tao. Dios dili mga Dios o gibuhat sa Dios ang tao. Kinsa nagbuhat? Ang Dios pero nganong nato man to? Tungod kay ang iyang person nga mao ang iyang anak magbubuhat man sada asa mabasa nasa Juan 5:19 nag-ingon
unsay gibuhat sa amahan, gibuhat sa nako sa samang pagkaagi. Sa ato pa, unsay gibuhat sa amahan, gibuhat sa nasanang anak ano man. Kay usa ra man kay Dios, ang Dios may gabuhat sa tanang mga butang. So, dili duha. Dili duha. Okay. Usa ra sila Sunod kay ang pangutana. kung unsay gibuhat sa amahan, gibuhat man ni Kristo, pero persona niya, ang second divine person ang amo si Kristo. Ato lang klaro mga sukit tigminaw, wala na mo pa si Glenn gumikan kay ang iya mga dokumento, wa makit-in niya o niya kini karon na questionnaire na siya karon ni Jeffrey Clio sa affirmative unta, pero tugod kay ni atras siya, so si Pangutana Jeffrey na siya. mapuno sa pangutana do kay ang atong igsuon nga negative side sa affirmative ni atras man tungod kay kuwang pa siya og mga dokumento. Sige, go ahead, Brad Green. Okay. Sunod na ko nga pangutana sa diha nga si Kristo nagampo sa iyang amahan. Mingon, amahan na mo naa ka sa langit. Kinsa may iyang giampuan nato? Ang iyang amahan, Iyang nga amahan. mao ang Dios. Mao ang Dios. Karon kay Dios man ang amahan, mutuo ba ka nga si Kristo usab Dios? To kay usa ra man sila ka Dios, mo Dios sa siya. Pero ang iyang gihimo nga pagampo ngadto para to makapunta naghatag siya panig-ingnan nga magampo ta ngadto sa amahan. Kung magampo mo sa amahan, ingnan niyo ani amahan mo. Sa to pa moingon kay kag amahan, wa na magpasabot nga naghisgot ka sa ilang pagka-Dios kundi naghisgot ka sa persona. Kay amahan man unsa may persona, amahan, anak o kag Espiritu Santo. Mao ni persona kung bingon kag Dios, ang amahan, anak ug Santo usa na ka Dios. Kinsa o sige, sunod ang pangutana, kinsa man jud ang tinuod nga Dios, ang amahan o ang anak? Ang tinuod nga Dios usara, ang amahan, anak o ang Espiritu Santo usa ka Dios, mao ni tinuod nga Dios. Dunay tulo ka persona, ang amahan, anak o ang Espiritu Santo usa ra na ka Dios. Kay kung duha pa na sila ka Dios, si Kristo ang amahan, unsa gibuhat sa amahan, gibuhat man sa ni Kristo. Nya pangutana, pagbuhat niya Adan, duha tay Adan. Nya pagbuhat sa adlaw, duha say adlaw. Kay nagbuhat man sa siya sa mga pagkaagi. Usa ra gyud na siya. Sunod akong pangutana, kana bang uyon ba ka nga si Kristo gipanganak sa Dios? Panganak sa Dios. Wa gibutang diha nga gipanganak. Anak sa Dios. Daan naman na ginganlan niya ang anak kay amahan man siya. Oh, nalabo kay nganlag anak niya siya dili amahan pero wa gisgutan gipanganak ba kay dungan man na siya. Usara man na si ka Dios. Ang iyang pagka Dios way sinugdan. Way ka magkatubusan pero ang iyang tawhanon doon ay sinugdan. Na pag-abot sa tukmang panahon, Galacia 4:4, nataw ang anak sa Dios. Kining iyang pagkatao doon ay sinugdan. Pero ang iyang pagka-Dios, daan na kay kung dili pa na daan, kinsa may magpagkatao kung wala pa to siya dito daan. Correct. Oh. Biliba ka na. Biliba ka na. Ingon siya. Sunod ako pangutana. Kung ano niya ako sa kalimutan. Kinsa may manghi kung wa pa siya. Kay ang amahan Dios man unya ang anak Diosan. O di duha. Sa to pa, imo-imo na pero alang kang Kristo, ako nga kung umahan usar mi. Pero dili man na siya usa sa pagkatao ngano man. Kay ang Dios amahan di man to tao. Moingon pagingon niya, ako nga kung umahan, usar mi sa pagkatao. Nga sa pagkatao di man to tao. Sa to pa, ang iyang gingon nga usa sa pagka-Dios ngano man. Kay ang Dios usa naman, mo na nga usa sila sa pagka-Dios. Duha. Dili siya mingon duha mi sa pagka-Dios. Asa, 5 minutos man. So, dahil kag sukol. Tesa, sukol man ka. Dahil kag sukol kay tagaan kag 5 minutos. Pangutana raman ko. Nangutana ron siya. Pangutana raman ako. Tagalan to kuban kay ori pangutana man, tagalan to kuban. Kasi ilay mo tana diha. Wala ilay mo tana. Kay kuno galing di mo tana kay kasabot ni sila, ikaw wa kasabot. Di ba? Klaro na ba na? Kay kuwa man ni mga tana sa ato pagkasabot si Jeffrey. Kay ikaw ba si pangutana wa ka kasabot si paday pangutana. Basta wa ka kasabot. Sunod ang pangutana. Kay gituhan man na nimo kanang Dios Amaha, Anak, Espiritu. O pila man ka Dios ang imong kuan. Parehas na. Diyos ba ang amahan? Diyos ba ang anak? Diyos ang espiritu? Ang tubag na ko ana, puro ginwingon ko Diyos, nga naman. Kaya mo gisgutan, usara mo na ka Diyos. Nya, usa ka pangutana, usa ka tubag. Nya, karon, inig pangutana, hindi mo ang amahan, Diyos ba? Ang nangutana mga di usay tubag usasan. Pero wa na magpasabot nga kumutana kas anak, mingon ko nga Dios, duha na Dios. Kaduha naman ka mangutana, di kaduha sa kumtubag. Pero wa magpasabot nga duha na sila. Mao na diha nga usa ka pangutana, usa ka tubag. Ikaw mo siglamano. Usabo mo mo duha. Siya siglamano ang ilain.
Usa po rin duha. Ugito taglay mo laman be. Wa be kay ko laman. Ano? Usa po kanin duha usa po. Sa ato balikod ang kanikaw ba na to Glenn, wa mo tana. Kasabot. Di ikaw si pangutana, ikaw ra kasabot. Paday mo. Sige Glenn. Usa suko lang ka kay taga pa kag 3 minutos lang kay saman. Well, lang, karon na lang sunod kay wala ko madala to sa eleksyon. O ni mga igsono ni Wave si Glenn sa debate lang Jeffrey. O niya si Jeffrey, mudawat na lang pangutana pero kung doon po kay pangutana, wa may lain pangutana kay nakasabot mo sila o ni ikaw si pangutana wa kasabot. Dagaan kay gayon kay wa magkasabot. Wait. Wala na may pangutana, mo na pangutana. Wala pangutana ka? Nahurat na. Sama tagaan na tong explanation jet, di lang ka pangutana niya. Ito bago na mo gribatan na lang. Sige, Brad. Wala Brad, di lang sa kay. Ano lang, tagaan kag panahon ni Jeffrey, ribatan na lang. Di lang sa ilang siya pangutana. Kay wa man siya kanam. Sige, go ahead. Wala na ko madala akong kanal. Sige, go ahead. Ribatan na mo. Ribatan lang, ribatan. Ang imo pamayag, ribatalo ni Jeffrey. Wait. Malay. Tibo kalibutan, may bawo si Glenn di atas. Glenn, buya ni Glenn. Tibo kalibutan ni Glenn. Ang imong kauban. Wala ko madala ang bersyon. Oh, wa na bersyon. So ato na lang ingnon nga ang atong negative karon sa rason nga wa niya mada ang iya mga bersyon. Pero si Jeffrey umanida. Sige, ikaw lang ribatal Jeep. Pindi na magina. Sige, go ahead. Hindi na ka boss. Sige, go ahead. Kanang iya pag-surrender. Sige, go ahead. Salamat Dani Tugtas. Ako 15 minutos pa nabili na. kung ako'y mo pahayag samot na nga ako'y pamatud nga ang Diyos usa ra gyud. Pero ang ilagong mga pangutana adto mas persona. Mo na nga akong gipamatud-an nga usa ra ka Dios adunay tulo ka persona. Kay adto man mudagan sa persona. Kanya karon kung mangutana sa persona, wa na magpasabot ang nga pagka-Diyos. Ang pagka-Diyos may kuan persona, kundi ang Diyos may adunay persona. Mao na diha nga kay ang Diyos man adunay persona, nya adto sila mangutana sa persona, may mugyong matulo ang persona ano man. Kay naa may persona ang unsa may persona. Ang persona kadtong dunay sa labutan og kabubot-ong gawas. Ato pa, gawas nun ba nga makahimo siya unsay ay buhaton niya. Gawas nun siya sa unsay ang buhaton, mao na ang persona. Dunay sa labutan og kabubuton. Unya unsa man ning kiniiya? Kining pagka Dios mo ni usa ka kiniiya naghiusahan sa tulo ka persona. Ha? Kining usa ka kinaiya sa pagka Dios. Kinaiya sa Dios gihiusahan sa tulo ka persona. Ya unsa man ning tulo ka persona sa Dios? Ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. O kining tulo ka persona usa ka Dios, naa diha sa usa ka Dios. Oh, mao na usa ka kinaiya nga gihiusahan sa tulo ka persona. Mao na diha unya karon kining ilang gihiusahan nga ang Dios. Tulo ba ni ka Dios? Dili ni tulo ka Dios. Usar gyud na. Naghiusara na sila. Parehas ba sa kanang tulo ka magsuon ba nagtindog diha sa poste? Nga barug ang poste, ang tulo ka magsuon nagsigig text. Sample niya. Nag-text sila kay aron hayagan sa poste. Nya karon gasandig silang tulo sa usa ka poste. Naagi man ko akong gipungutan na ang maguwang inko. Brad, pila na kaposte ang imong gi sandigan, Brad. Sa usa. Ya katon ni aton sa ko sa ikaduha, atong manghod. Brad, pila na kaposte imong gi kuan gi kanang gisandigan sa usa. Nya karon ikatulo. Ningon sa usa. Isa to pa. Tulo na din na kaposte. Mao na diha nga ang tulo o ang usa giusahan sa tulo. Mao na diha nga dili tulo ang poste kundi ang persona da person mo tulo nga naghiusa diha sa usa ka poste. Mao na diha buot ipasabot ana. Oh, parehas na sa lingkuranan. Tulo gyud po'y galingkod. Pagpangutanan nako pila ka lingkuranan imong kuan isa. Usara kay taas man nga bangko. Kanya ang ikaduha ko ikatulo. Ha? Tagsam gyud sila sa usa. Nya isa usa. Nya tulo na ka bangko kay kada pangutanan nako nila usaman. Mao na nga dili ingon ana ang atong sample sa Trinidad. Dunay usa nga gihiusahan sa tulo nga naglingkod diha sa bangko. Mao na diha
sama sad sa poste, usa ka poste, nagsandig silang tulo, pero usa ra ka poste ang ilang gisandigan. Pagpangutanan nako ng tulo, tagsagyo sila kay ngano man. Tungod kay naa man sila nahiusa diha sa usa ka poste nga ilang gisandigan. Mao na ang Dios usa ra, pero naay tulo ka persona nga naa diha nahiusa diha sa usa ka Dios. Mao na diha. Anya karon imo pa nang likwaron nga naa man sa Biblia, ningo ko diha. Buhaton nato ang tao. Nya pag-ubos na o gibuhat sa Dios. Mao na diha mga kaigsunan. Anya naman tayo ego nga panahon mga kaigsunan. 10 minutos pa napilin. Napapuno 10 minutos. Ato lang yapon. Nga ato lang yapon. Wait. Imo say kasulti nimo ba Jeffrey? Lumano sa ka. Sabor mo duwa. Mayo, kantigo gyud. Pero kanang uban nga tinuan, wala na hibaw. Sultihan ta mo. Diway kaluwasan kanang tinuan nga laing tinuan. Nga tinuko ng tao, wala na kaluwasan. Unsay kasulti mo atong negative side nga kontra Jeffrey ni Sibog man? Watoy kaluwasan siya. Watoy kay bawo. Wasto. Dito kay bawo. Okay. Adas mga pika ka para doon kay kapahayag. Actually, sa stand na to sa Catholic faith, league on. Kay maingon man gud ta ang perception man gud sa negative side, entity man gud iyang gitunong, entity ba? So may kag entity doon nagila. So nya gipaghiusa man sa usa ka Dios. So as Catholic faith, gipalig-on ni Brad Jeffrey, Catholic faith binir ka pa. dili Isa nga ano bro? Ruel Mandarte. Mandarte. Dati kasam ka. Da tinago. Tinago. Pero barkada mi ni Brad George. George. Refil. Kadto sa misa sa CTN. Catholic faith. Dili jud ko kanang certified member sa CFD. But Pero nagkaton ka. nag-stand ta sa Catholic faith Okay. para dipinsan sa nato ato faith. Yun na. Sige Jeff, imo pa Thank you. kay bili mo si kasulti mo Jeffrey nga ni atras mga negative side. Since 44 years old na ko no. Unya kining plaza sige ko ani every Sunday. Bayong-bayong pa ko Jeffrey, IYD, ikaw since dito pa skuan Kuha na ka, baguang pamini mo kay happy community. Muna nga wala mo kailan ko pero sa sige na to panakita. Follow mo. Naka-follow ta. So one time sa nakagida ko ni Brad George Torrefil sa CCTN, ni-grace to ni Brad Sok. So, Dito po. Okay. So at least silent lang ta nga nag-defense atong faith. Okay. Thank you kay Bradan. Mataga Domingo di agi kas plaza. Naas plaza. Niit kag kisay mga mayong mga laki. Pero Kaya naman no? karaan man Senior citizen na ganahan. Si IYD. Nakita sa nako ni IYD nga kuan. Dunay ko sa kuno nimo nga. Dunay pahibaw na ko nimo nga mag-CM study kada San Jose. Lunes ka. Sa Lunes alas 7. Pwede ka. Buhato ko po. Pero kung siya Richard Brad ay tampong. Thank you, Brad. Dugang misahin mo Brad kay Pasko maron o niya dapat matay 10 minutos mo ganit ko. Actually no, dako na kong pasalamat karon nga ang members sa Catholic Faith Defenders Cebu, Bohol, Davao, Cagayan de Oro, Ligon tungod na kay kung mabaw manggod ang Ato foundation. karon Brad, asa man ka na sa ko pro safety na bayan Nata man. din eh. Gaday literal o Ganat day. ganat day. Ganat day. Ato yung Ganat day. So ikaw gaday literal ba ka? nakabutang, naka-arm mark man. Amo na tiba kan ganat. Pero dili ato tagag distinction no. Pero Okay, but stand ang atong stand is namata sa kamatuoran no. So ato lang padayon kay kung kita manggod ang usa ka Katoliko nga tao no. Kung huyang ang yang foundation no sa lison or sa maunsa pa na din nga ato makaton sa Catholic faith huyang gani kung duulong ka sa laing nga sikta uga juga. Memoryado po na nila mga verses sa Bible from Old Testament to New Testament. Memoryado na lang. Now, kung ang usa ka tulo mo simbal na nito tanatan og human maadtog buwangan human mobalik din Correct. Unya nag-abot dito sa ilang balay adto og laing tinuan birabirhag taman may ka nganong nagsimba mo rebolto nganong nagluhod mo ni Maria piti yung kana kung wa kay foundation. Pero salamat nila ni Brad Jeffrey nilang IYD nila Brad Sok nga ligon Sa na nibugran ni tandog. ligon sana sila. Usa na sa naghatag sa namo sa mga bagong generasyon naghatag sana mo og maingon to ba motivate ta ba no. So regarding sa atong faith. Thank you brother, thank you brother. Salamat kayo Brad. Thank you. O niya ato pa rin Jeffrey kahit pag-size minutos Jeff. Mato si kinsa to nga? Ha? Ruel. Followers na niyo. Mato si Brad Ruin. Roel. Ruel.
nitambong yun sa atong Atong dialogue pagka pagpanudlo. Domingo niya. Pagpanudlo diri sa atong plaza kay kini atong tuyo ani nga makakaton man ang uban. Dili man niingon nga pagdibati-dibati lang ni ako para sikat. para musikat wa mga koy vlog. Wa mga ang akong tuyo ra gyud ani nga makadepensa ako kay mao na akong kanang gipanghayo sa Ginoo nga putol sa mahimo nako. Nanaad ka sa Ginoo? Oh nga katong human ko masakit Ano nanaad man ka? tungod sa akong katong nasakit ko. Oh. Unya ang mga Catholic dependents nagsigig panguyab na ko ba nga moapil. Moapil ko sa ilang kuan kay tagaan ko nilang ID. Mao na nga sadyang nasakit ko nangayo ni ingon ko sa Ginoo nga ampo ko nga kung imo lang kog tagag taas-taas nga kinabuhi kung imo kung dili ko maunsa niyo mukuan ko magpamimbro na ko sa CFD mao na nga so kada yadto nagsige nagig ko og kanang kuan ni adto na ko sa CFD nga to nagsige na ko tuon hangtod nga na iyon ko ani wa ko magdahom nga makatubag ko sa mga pangutana sa atong mga kaigsunan nga dili katolik ko mao na nga So nagsuko imo ra practice o ha imo pa nang sinundok so imo ra ganang kay buwa doon ay kanang kabradsok mga kuan na sa mga basic Pero mga ako basic kay bawo ko ni si Bradsok magdebate daga kay ng libro kinarton pod bro. Ikaw kasi FB usa may libro mo ako kita daga kay libro. wa ko dada kay ang akong saligan ako mga mga tarungan man jud ko Pero di makapagdagdag ang libro. di usara na kay ang akong libro kanang Biblia na mas cellphone mo nang di ko magdadag kuan pero kung malimot ko akong tan-awon dito sa akong cellphone okay na man ni Biblia lain man ni klase mao na nga mao na nga mao gini akong tumong og tuyo nga maka ibaw sa dang ubang mga bag-o nga mga batanon nga si Roel. sabi na si Roel. Ruel nga nagpaminaw makakita siya unsa Ano siya bata pa sa jeep pag apos sa bata pero siya niya kita kani sa ato patiguang na gini. Tiguan, pila na yung edad, Brad? 44. 44. Bata pa siya. Ako, 64. Buwang ka Oo, balik Ay nani ni istorya Bradan. Ang akong papa Bradan is tiwalag sa Iglesia ni Cristo. Oh, di balik ko ani mo. Oh, siya. Siya. Pero sa sige na ko paminaw la Bradsok since debate nila ni Lito Ocampo sa INC hanton nga sa mutong ako sang giingnan nga medyo baseless gyud kung maingon ta nga si Kristo tao. Makaingon business ba? Base sa ako nakatunan ha. Munang nangutana lang ko niya sa dihang patayon akong papa. Sabi ang buhi pa nangutana ko niya sa dihang gamay pa kog pagtulunan sa Katolik. Unsay kalainan sa Iglesia ni Cristo nga mabasa sa Mateo 16:18 ug Iglesia ni Cristo nga nitungha 1914. Unsay kalainan aning duha? Distinction. Niingon sa kong papa, usara na. Kay matud pa, dunay laing panon nga pagadadong nga wala ni turila, piso. Di ba? Karon, sila po kuno na. Pero kung tan-awon gud nimo kanang maingon ta nga sugo man gud na sila, no? Dili man mo man ilang stand. Lahi gyud tong Iglesia ni Cristo nga naa nga nakasulat sa Mateo 16 ug ang Iglesia nga nitungkad sa 1914. Hindi man natin ito pagkuhan, Brad. Oo. Ilang ang konon. Kano mo ingon sila nga, nasa Juan 16 mo na, nga doon na ko yung mga karinero, nga wala na ining turila. Sa to pa, sa to pa, buti pa sa buti nga, naana ng daan ang mga tao nga wa pa masuod sa iyang iglesia. Atong igayon na nana, o ako silang tawgon. Sa to pa, unsa ang pagtawag kung magpaabot pa sa 1914 nga iya mang tawgon katong naa ako'y mga karnero sa to pa doon na yung mga karnero atong higayon na ug wa masuod mao nang iyang tawgon aron mausa Nakuha na ko ang Ang lain tinuan nakuha na ko ang atensyon sa kong papa sa diyang iyagong pugso nga si Kristo. Pero sa diyang gibasa nako ang unang Juan 5:20. Naniingon nga kita sa Dios ni Kristo nga matuod. Kini ang matuod nga Dios, no? So matuod nga Dios gid si Kristo. Dili matuod na to.
Di naman ikilalis bradan. Samot na imong basahan sa Roma 9:5. Oh. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan na tao si Kristo ang Dios nga labaw sa tanan. Dili naman ang idipinsa ang tao ba si Kristo, given naman siya as human being. Napabitaw magpakatao bradan? Correct. Mo nang sa Words nga nagpakatao dili kinatao. Okay, unang asa Juan 1:14 nagpakatao becomes flesh. So asam po dili siya? 1:8 good size. Ah. So man na siya. Okay, Jeff, wala magiti oras na harot na magyud. Pero mga karniro ako uno. Mana diha mga kaigsonan nga Wala sila mga- nga kini atong pagtulunan basta magtuon lang ta. Basta magtuon lang ta. Kaunon sa Ginoo. Maglisod gyud ang laing tinuan. Ngano man asa ga itong katong sayop lisod kina dipinsahan. Mao na nga kung naa ka susto sayon ra kayo ang ang pagpangatarungan ngano man tungod kay naa ta susto pero naa ka sayop. Kuan gyud na lisod kay ang pagdipinsa sa sayop. Mabitaw nga mahal kayo ang kanang abogado sa kanang mga sana kanang gipangkiha. Oh, mahal ng mga abogado ha. Kaya ngano man lisod man na pagkuan sa kanang mukiha kay nikiha man kay na siya. Tungod kay naa sa susto mo na nga nikiha siya nga tanawa ng abogado di ba? Mahal kayo ang og bayad ang mukiha kanang gikiha mahal kay nagbayad. Mao na diha nga anagi ka susto sayon ra ang pagpangatarungan kaysa mga tao sa mga dili husto. Mao na mga dinhi lang ko to kay wa na matay igong panahon mga kaigsonan. Salamat sa iyong pagpaminaw o maayong gabi. Kini si Danny Cugtas natapos gid. Salamat sa Master Control Willie Abok og sa nang mga kaigsunan na minaw kami sa Binao. Kini ang kamaturan Des Plaza Evidencia live to Miguelas DYRB og uban pang decision nga atong giyomboran. Manapit sa Panginoon dalago ng Dios sa personan. God is good. God bless us.